santos nga Ginoo sa tanang panahon, ikaw ang among hari, gagapunog karon sa tanan nga katuigan, pagaday kun ka, walay tubo ang pagmahal nga gihatag Santo Niño, Santo Niño, Señor Santo Niño, udakang salamat sa kaayo mo. Daigon sa kanunayon, simbahon kagayon. Santo Niño, Santo Niño, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, o ang gugma sa Dios, o ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Mga igsuon, nining atong ikaduha nga nobinaryo sa Pista Senior dinis atong parokya, gisaulog usab sa simbahan ang Pista nila ni San Timoteo o San Tito, mga obispo. Mao ni sila ang mga obispo nga giordinahan ni San Pablo aron mopadayon sa pagpalambo sa mga simbahan outside sa kaning Jerusalem area aron magpadayon sa pagsabwag ngadto sa tanang katawhan sa maayong balita. Atong iampo nga magpadayon ang pagkaylap sa maayong balita sa Ginoo sa kaluwasan ug ang atong mga misyonero mag maligon unta kanunay taliwala sa mga kalisdanan ug ang atong mga leader sa kanasuran muminaw ug sunod unta sa pagpangulo o pagtulunan ni Kristo. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, iampo sab nato nga unta tagaan sila ni Santo Niño sa tanang mga grasya ang ila karong gikinahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga nagdayandayan ka kang San Timoteo ug San Tito sa mga bertod nga apostolikanhon, itugot nga sa pangaliya niining duruha pinaagi sa kinabuhi ng matarong dinhi niining kalibutana og sa inanak nga pag-alagad namo sa Amahan, makaabot kami sa among puloy-anan sa langit pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi og hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Gikan ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa pagbuot sa Dios ug ipadala aron magsangyaw sa gisaad nga kinabuhi nga atong nabatunan pinaagi sa pagkahiusa nato kang Kristo Jesus, alang kang Timoteo ang pinangga kong anak.
ang Dios nga Amahan ug si Kristo Hesus nga atong Ginoo maghatag unta kanimo grasya, kaluoy ug kalinaw. Nagpasalamat ako sa Dios nga akong gialagaran sa malinis nga konsensya sama sa pag-alagad sa akong mga katigulangan. Adlaw ug gabii, nagpasalamat ako kaniya diha sa akong mga pag-ampo, sa akong paghandom kanimo. Nahinumdum ako sa imong mga luha ug nangandoy akong makakita kanimo aron malipay ako pag-ayo. Nahinumdum ako sa imong matinud-anong pagtuo sama sa pagtuo sa imong apuhan nga si Loida ug sa imong inahan nga si Eunice. Misalig ako nga nagbaton kagihapon sa maong pagtuo. Tungod niini, pahinumduman ko ikaw sa paggamit sa gasa nga gihatag sa Dios kanimo, dihang gipandungan ko ikaw sa akong mga kamot. Kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato, dili espiritu sa katalaw, kundili espiritu sa gahong ug gugma ug pagpugong sa kaugalingon. Busa, ayaw kaulaw sa pagsaksi sa atong Ginoo ug kanako nga iyang binilanggo. Hinunua, pakigambit sa mga pag-antos tungod sa maayong balita, sumala sa kusog nga ihatag sa Dios kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Isang yaw ang iyang katingalahang mga buhat ngadto sa tanang mga nasod. Isang yaw ang iyang katingalahang mga buhat ngadto sa tanang mga nasod. Awiti ang Ginoo ug usa ka bag-ong awit. Awiti ang Ginoo kamong tanang kayutaan. Awiti ang Ginoo day ka ang iyang ngalan. Isang yaw ang iyang katingalang mga buhat ngadto sa tanang mga nasod. Awita ang iyang kaluwasan adlaw-adlaw. Isang yaw ang iyang himaya diha sa kanasuran, diha sa tanang katawhan ang iyang katingalahang mga buhat. Isang yaw ang iyang katingalahang tagi ang Ginoo kamong mga banay sa kanasuran. Hatagi ang Ginoo sa himaya ug pagdaig. Hatagi ang Ginoo ug himaya angay sa iyang ngalan.
sangyaw ang iyang katingalahang mga buhat. Ngadto sa tanang mga nasod. Ginoo, manhaa kaninyo, panasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katauhan, ang gingharian sa Dios sama sa tao nga nagsabod og binhi sa iyang uma. Ug samtang nagpadayon siya sa iyang buluhaton adlaw-adlaw, miturok ug mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya masabti. Ang yuta maoy nagpatubo ug nagpabunga sa mga tanom, maoy muuna ang linghod nga punuan unya mosunod ang iyang uhay ug unya ang busok nga mga lugas. Og inig kahinog na galabon kini kay ting-ani naman. Sa unsa mang butanga ikatandi nato ang gingharian sa Dios, nangutana si Jesus. Unsa mang sambingaya ang gamito nato pagsaysay niini? Sama kini sa liso sa mustasa nga maoy labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kung itanom kini og makatubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Mamunga kining dagko og mga lang ang mga langga manugdon og magsalag sa landong niini. Nagwali si Jesus ngadto sa mga tao ginamit ang ubang sambingay nga sama niini. Apan isulti lamang niya ang masabot nila. Wala siya gisulti kanila nga wala ipaagi sa mga sambingay. Apan kung ang iyang mga tinunan lamang ang kauba niya, iyang isaysay kanila ang tanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang sambingay ni Jesus nga nagtugan sa pagtubo sa gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan gihulagway sa gibuhat niya o sa gibuhat sa mga nagsunod niya nga mao ang iyang mga apostoles. Nahitabo sad ni sa kinabuhi niya mismo ni Jesus nga nagsugod siya sa gamay nga sinugdanan diha sa tiyan sa mahal nga Birhen Maria. Siyam siya ka pila nakabuwan ang bata sod sa tiyan, siyam ka adlaw, semana o buwan, siyam ka buwan niya motubo ng bata sod sa tiyan sa inahan nga wa kahibaw ang inahan nganong nitubo. Nag-anam lag kadako ang iyang tiyan nga inigabot na sa mga siyam kabuwan, mugawas na sad ang bata. Ana, kuan sad ba mo? Lihok-lihok siya ditog maayo, aron na mugawas. Nga samtang alimahan sa inahan ang bata, kada adlaw, igo ragi na niyang pakanon, patutuyon. Gasigil lang sa nagtubo ang bata, hangtod na yun na mudagan, hangtod na giyon mo eskwela, mahimo na sang kusgan niya,
musuyop. Wala na. Mauna na ending. Magunahon na ka. Sus, manuyupay na kayo. Siga na kayong mata. Sa una, buutan kayo ni pagkagamay. Pakaroon, di naging mabadlong. O kausahay, mahimong pare. Ana. Pero wala kita kasabot. Kada adlaw, unsay tinuod yod nga nakapatubo. Una nga, gipakita lang sa Ginoo nga kining atong paningkamot dinis kalibutan isandigid nato sa nakahibalo sa tanang butang ug nagkontrol sa tanang butang ug panghitabo sa universo ug kana way lain ang Ginoo. Nagilingay mong tupad inakinsay ga control sa inyong pamilya karon. Sagaran ra ba mga ginikanan kuso kay mo control og pamilya. Anang ako gyud magbuot, ako gyud magbuot. Ana, no? Arisgado kayo ba mura gyud og makakontrol. Gabi ibitaw ga motorcade man ta sa unang adlaw. Nya ako dayong gi-announce nga mukuyo gani mo's motorcade. Kinahanglan maayog kondisyon ang inyong sakyanan. Kay lisod ang daan. Nalimta na kog announce nga maayo untag kondisyon sad ang driver. So ang atong sakyanan din eh, kana akong pagasakyan, kanang Innova, maayo kay nagkondisyon kay bag-o man ang atong gipakasa dito sa anong Toyota. Maayo kay ang pagkakondisyon. Pero ang driver nako si Edgar wa di es kondisyon. Nag-LBM siya, nag-dehydrated na di ay, o niya, gipugos gid niya og servisyo drive. Kumpiyansa lang po ko, pagdulhog na dito sa may dapit sa may kaning kampaso, ngayon kalit lang siya ingon, pagdayo ng dool sa eskina, diha na rin ba na nagsayaw na ang katong mga taga-chapels kampaso, ingon siya, nalipong mangkudre. Ya, diri may usa ka driver si John John nga kuan niya nako pulihi John ako unahona mohonong si Edgar sus nito ay manon ang liog na kuyapan man ni sandig na manako niya gadagan ang sakyanan ni ako di man ko kamaong mo drive ni ingon ko niya pagkaduol na gid ngadto sa katong sayawan nga padong ang luyo atong ilang murag himong murag chapil-chapil pang-pang na ngadto sa ubos. Pag-sod yun sa doong sa kanini ang inubang at tos ilang payag-payag, katong gihimo-himo nilang murag chapil-chapil, nilahos na nga ang o, niingo na lang ko mauna ni Lord. Ana, wala naman, nakuya pa naman akong driver. Munsiya, kasigi pa magdagan ang sakyanan. Niya, unsa mo sa ipugong atong huyang nito kayo, kawayan naman, muralag papil nga gilusot sa kuan niya pagdayon yung anak sa o sa Innova nga padong na muhog ni Koto diha di ay tuod nga ingon anak kada kataas tuod ba nga laya ingon anak ragit kataas ni sangit siya mura siya nga siyak ba na hangir ang kuan gamay o niya wa matiwas o ka lahos o sana lang to katuyok sa ligid mahog na gid atong amuton sa to kalamuno na ang pangpang dito, at ito gimisang ko itong kabulihan dito sa ubos, muagi o sa amin ito mga tingali, ito yung mga manggang gagmay dito sa ubos, muagi o sa amin mga dahon sa mangga siguro. O na pa may muabot nga ito at itong kabulihan, o at ito may dito tiwasan. Kaya diha nang nagsigi ng mga tao kagubot, diha pag ito'y bata, ang hapit maligsip, pwede yung taong sayaw-sayaw sa bata, sus, ngadto naman magin nabunlot eh siya akong kuyawan og naapil og kadasok ang bata kay diha may kasi gilak. So para ninyo mga taga Kampaso Chapel, salamat sa inyong pagampo niya, salamat nga way na disgrasya apil na ning pare din agid unta ni kami sa karon nya relax ra kay ko eh nako kaniron sige mi ditong panganaog daghan magsakay nya dito sa inisaka o sa driver Brad Henry, iyang ipaandar, nakukani ron, inigandar, ani, muliso, gani rong ligid, mulahos na gid mi ani, may gani, wag yun kapaandar. Brad Henry, ambot na ratol, baga to siya. Ingat, kanaog na lang diya pa dir,
kanaog na lang. Ako naman lang usan hibilin. So, nanaog ko. Yeah, relax, relax ko. Ito sa daplin. Naandar na gyod, giduot. Dugay sa kayong naka-andar. Kaya nahangir naman ang ligid sa luyo. Kaya ning ana na magyog aksyon. Ana. Nagsay ko gunahuna ba? Kahinay sa dagan sa motorcade. Kakalma sa higayon. Kanang malinaon kay ba? Nga mukha rito di kamatay ang pari. Ug ang driver o kuyog nako ang ato rabang kuyog sa nako sa Demarga pila patoy kuyog nako diri puno mami ug mga matay ming tanan wahi muluto karong kaadlaw na patay magutman ni sila nya wa pagi mumisa sus ang resulta mukalit lang nya tog announce wa nas padel di na matiwas og kahalin atong slot. Muna, tiwasa na gininyog palit karon kay basig karong hapon, wa nasa ko. Ighuman rabaani, nasa ko'y misa dito sa kahugan, sa among lugar. Magmisa ko karon nga magsakay rarabay mi dito o motor. Mas laong pa ang mga pangpang dito ng among agian kaysa itong pangpang ganiya o gabi eh. Usa lang kaliso sa motor, kay murag gamay maganig jotay aning lamisa ang daan. Mo'y subayon sa motor. Gamay lang, gangi. Ditso, nasa nang ambak pangpang. Nya, ang sama sa inyong nahuna, muadto ko, dili. Adto tao eh. Muna, padayon lang kita sa inadlaw-adlaw nga kinabuhi. Kay ang nag-control ang Ginoo. Wala na may control sa sakyanan. Nahibaw, naghuna-huna na dyan kung mauna gini. Mauna na yung katapusan. Kaya kahibawang sa katong lugar ang pangpang itong ubos. Pero nga no, mang doon namang ginahibiling tuod nga laya. Aw, laya ba ito? Masamurag laya. Nga nakabangil. Ana ramasad kataas. Nagkinahang lang na diyog ana kataas nga tuod. Aron lang yun. Mga siguro, mga 10 inches. Aron lang yun. Dili malahos o kahog ang inuba nga nagda o pari. Og nagda og mga uno matingal ito kabuok, das driver. Oh, pito unta to mga matay or maangol. Ato aros Edgar gi-admit sa ospital. Mahintag makabalik pa to din hingbuhi. Ato lang sang iampo. Ana no? Nag-LBM days yag 2 days nya nag-dehydrated na. Nya pagara-gara lang gid ba nga kanang maikog sa tingay siya nga sige siya kasakit. Pag-garag-garag, pugos o drive. Muna, tulo, upat gide ka o mga tulo ka kondisyon tingali ang kinahanglan kung muapil sa motorcade. Maayog kondisyon ang sakyanan, maayog kondisyon ang driver, o niya maampuon ang nanagsakay. Mga buutan man itong akong sakay, mas buutan pa man itong spare, mga itong nadasa kus ilang kabuutan, o may matiwas. Pero usahay sad, tiwason man sa Ginoo kay si Anhing Bishop Chupilo Kamomot buutan man to kayo namatay man sa car accident no di gyapon nato masiguro pero kaning tulo mao importante ako lang ning gihisgutan kay ang pagsangyaw sa maing balita ngadto sa tanang katawhan risgo risgo kayo wa ta kay baog kanus ata matapos. Pero ang importante sa Ginoo ang adlaw-adlaw natong kinabuhi. Munang baligyaan tamog slat karon basin pagmahurot ni kay magunahon na mo nga basig wa nay mamaligyag slat ugma no. So ang atong SBF dag na natay halin nga 8635 na pay 51,365 ka slats nga available. Niya tag 500 pesos per slot ni siya. Bisan lang karong buwana sa di pa ni matapos mamalitag tag sa kaslat ani. Niya naasay halin nato sa Santo Niño, Healing Joy of Santo Niño para ni sa atong Pista Senior karong February 3 na natay halin na 6,824 kaslats. Na apay 18,176 slots nga available tag 100 pesos per slot. Paliti lang sa ninyo tag sa kaslot kamong tanang naminaw. Nya nasa tay 50 slot challenge.
nga tag 5,000 per challenge, 5,000 pesos na nasa tayo na dawat nga 5 ka 50 slot challenge sa HGSN. Diba? Salamat sa Ginoo karong adlawa. Atong pagpakan ang tanang na malit ni ini. Salamat kayo. Yeah. Padayon tang mag-ampo o mag-debosyon ni Señor Santo Niño, sayod ta na kon iyang palambuon o padugayon ang atong kinabuhi, siya ay nag-control sa tanan. Ang pinakanindot, atong itugya niya ang tanan. Manindog ta para sa nobina. Ikaduhang adlaw sa nobina alang kang Señor Santo Niño. Mga igsuon, si Jesus ang matamis uyamot nga Dios o Ginoo tungod sa iyang paghigugma sa mga katauhan, nagpakatao o gianak sa mahal nga Birhen Maria. Ang iyang way sukod nga paghigugma sa mga tao, gibalusa nato sa dili maisip nga mga sala o kakulangan. Busa karon uban sa mapaubsanon o mahinulsulon nga mga kasing-kasing, pangayoon nato ang iyang pasaylo sa atong mga kasaypanan o kakulangan sa tinuod nga paghigugma. Sayod kita nga siya ang tuburan sa tanang gahom, gugma o grasya nga atong gikinahanglan alang sa kaluwasan, puno sa pagtuo o pangilaba, himuon nato kining santos nga nobina alang ni Señor Santo Niño. Palihok mang lohod. Pag-ampo sa ikaduhang adlaw. O Jesus nga mapuangurun o yamot, ang katahumo nakadala sa mga kasing-kasing sa mga tao nga nanagtan-aw kanimo, nagasimba kami kanimo uban sa halangdon nga katilingban sa mga anghelis nga sa dakong gugma na nagtan-aw sa imong kamahalan, ug nangamuyo ako kanimo nga ipakita mo kanako ang imong katahom ug himaya aron mabihag mo ang among kasing-kasing sa paghigugma kanimo hangtod sa kamatayon, ug hiaguman namo unya ang imong kahimayaan sa langit. Amen. Ato karong pangayoon ni Señor Santo Niño ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, o Señor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. O Señor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga ang simbahan padayong mulambo ug mahimong timailhan sa hustisya, sa gugma ug sa kamatuoran dinhi sa kalibutan, mag-ampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga isip matuuhong katilingban, maningkamot kita nga mulipang ang atong kinabuhi sa pagtuo ug matag-adlaw pangitaon nato ang Dios diha sa atong mga kalisdanan ug mga pag-antos, mag-ampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga ang kabanayan, ilabi na ang atong mga anak, mutubo sa pagpuyo diha sa grasya, ug muhingkod ngadto sa pagkakatawhanon nga sama kang Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga masakiton, malig-on diha sa ilang pagtuo, kay ilamang gihiusa ang ilang mga giantos ngadto sa mga pag-antos ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer,
magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga ang atong mga hinigugma nga mitaliwan, mag-ani sa mga bunga sa kalinaw ug kalipay dito sa Diyosnong gingharian, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Tanan, O Jesus, nga matamis o yamot, Señor Santo Niño, ikaw ang tuburan sa matuod nga paghigugma, nagaampo kami kanimo alang sa panagdait o panaghiuyon sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Lamdagan mo Ginoo sa kahayag sa imong grasya ang mga ereges o mga sismatikos aron makaila o managsimba sila sa imong pagkadios. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsulon. Ihatag mo Ginoo ang mga grasya nga among gipangamuyo niining nobina pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaay ug himaya sa iyang ngalan. Alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sud-o nga malulu-on ang mga gasa nga among gihalad
dinhi sa sagrado nga mga altar sa handumanan nila ni San Timoteo ug San Tito. Hatagi kami sa pasaylo aron maghatag kami dungog sa imong ngalan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amang nagibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o mataro. Santos nga amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay o matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay o sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa pista nila ni San Timoteo o San Tito. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos nila nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa ilang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa ilang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel o mga santos. Nagadaig kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himayas. Hosana, Hosana sa Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesu-Kristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan o kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Heso Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nangayan nga muatubang o muaalagad kanimo.
Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naom. Kaluy-i kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Timoteo ug San Tito, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daigon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesu Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunobos. Kay buman ang kaharian ang kahubugan himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesu Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluwi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluwi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, ako angay ng kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Human kami mabusog sa santos nga pagkalawat, nangamuyo kami Ginoo nga tungod sa panig-ingnan nila ni San Timoteo ug ni San Tito, maningkamot kami pagsangyaw sa iyang gituo sa ilang gituohan ug paghubad ngadto sa buhat sa ilang gitudlo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga lingkod sa makadiyot, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diyos nung panalipod. Nya mahitabo ra ni kung ato yung itugyan sa Ginoo o ang tanan o ato yung tuuhan nga siya maoy in control sa atong kinabuhi. Salamat sa mga mialagad nato karon ining atong misa, atong mga sakristan niya, ang ato sa mga love offering assistance, ang atong mga youth parish personnel og ang atong pilgrims karon ining atong minor novena mass, ang Cofradía de San Vicente Ferrer group to niya ang ato sad nga leader sa pagkanta si Brad Rene Montecalvo, ang atong
salmista, si Sister Lini Mantuhak, o ang atong mga lectors, si Sister Edna Barusa, o si Sister Marilyn May Sasing. O ang atong mga ni-offer karon pinanguluhan sa bread and wine offerers, sila si Mr. Almer o Mrs. Sarah Lugo and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kay ninyo. Nya maugihapon, karong hapon, ang atong misa, alasays, ang atong major novena mass. Nya ato dayong isunod na sad ang ikaduhang adlaw sa motorkada or motorcade. Sa makausap pa, salamat sa atong mga kaigsuunan na nagsigig palit og slots ng hinato ang atong Healing Joy of Santo Niño, HGSN, na patay balancing 18,176 slots, tag 100 pesos per slot. Yan na asataan ni 50 slot challenge tungod kay ikalima na rong tuig na ko din hi, isi parish priest, o lima sad ka barangay nato ang ni-appeal sa Sinulog Showdown. Niya ang ato sang is BF Dag para sa atong kumbinto na patay 51,365 kaslots nga available tag 500 pesos per slot. So atong pakpakan pangkausa ang namalit ni ini. Salamat kayo. Manindog ta. By the way, ugma di ay ang atong misa alas 5 sa buntag. Wa tay misa sa alas 6. I-advance na to. Mura-mura na ni misa di Galio. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, padayon nato ang pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Sa makatulo isinggit nato ang Viva Pit Señor. Tanan, Viva Pit Señor. Viva Pit Señor. Viva Pit Señor. Masipang pakpak ni Señor Santo Niño. Mangluhod ta para sa usalutaris. Viva Señor Santo Niño. Viva Pit Señor. Viva Señor Santo Niño. Viva Pit Señor. Pasko kini, Señor sa trabaho kini, Señor sa way trabaho kini, Señor sa kapubre kini, Señor sa gigutom kini, Señor sa kauswagan kini. Gobyerno kini, Señor sa katauhan kini, sa dalaga kini, Señor sa mga way uyab kini,
Señor sa may uyab kini. Bisnibya. Señor sa way forever kini. Bisnibya. Señor sa mahuyang kini. Bisnibya. Señor. Butang asawa kini. Bisnibya. Señor butang bana kini. Bisnibya. Señor padlungong asawa kini. Bisnibya. Señor padlungong bana kini. Bisnibya. Señor sa butang anak kini. Bisnibya. Señor sa padlungong anak kini. Bisnibya. Señor. Bana kini. Señor nangitag asawa kini. Señor nangitag hinigugma kini. Señor sa pariente kini. Señor sa ugangan kini. Señor sa silingan kini. Señor.